Wala pa'y tubag ang Department of Interior and Local Government sa resolusyon sa Davao City Council kalabot sa pag-auhag sa mong departamento nga aksyonan ang gihimong operasyon sa kapulisan sulod sa KOJC compound. Samtang gipa-imbestigahan na sa PNP ang giingong Angels of Death ni Pastor Apollo Kibuloy nga gilimod sab sa KOJC. Ani ang report ni Jandy Esteban. Napadala na matud pa sa Davao City Council ngadto sa DILG ang kopya sa resolusyon nga nag-auhag sa nasangpit nga ahensya nga imbestigahan ang gihimong operasyon sa PNP sulod sa KOJC compound sa Davao City. Subay sa implementasyon sa arrest warrant batok ka Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa ka co-accused. Apan wala pay tubag nga nadawat ang City Council. If they have done anything, we're not also furnished of any reply yet as of the moment. We will expect a positive outcome or action from the resolution that was passed earlier by the Council. So, apandaan ang giingon ni Councilor Jesus Zuzubrado nga maoy miduso sa maong resolusyon nga bisan pa man nga way siguro nga aksyonan kini sa DILG apan naglaom gihapon kini nga matubag ang maong resolusyon. Kahinumduman nga andam si PNP Chief General Romel Marbil o PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III sa bisan unsamang investigasyon. Samtang gipaimbestigahan na sa PNP ang giingong Angels of Death ni Kibuloy nga daan ang giingon ni Davao City Police Office Director Police Colonel Hansel Marantan nga armed group. Duna na daw sila mga pipila nga na-identify nga posibleng miyembro. Ginasuta pa nila kung doon na ba'y mga gipanag-iyahan nga armas o kung doon naman ilaha matud pang ipa-revoke ang lisensya ni ini. Yung possible rescue operation na po pwede po nating gawin dahil nga according dito sa mga biktima na nakaalis na ay marami pa silang mga kaibigan doon at mga nakasama nila doon sa ordeal nila na nandun pa sa loob at natatakot. So we are now actively coordinating po sa concerned na agencies, particularly the DSWD po. Pasakansab daw sa PNP og kaso ang mga matud pa nagtago kang Kibuloy. May mga identified po na mga KOJC mga officers po at kasama ni siguro yung mga legal representatives po niya who were very vocal from the start na wala po doon sa loob si Pastor Kibuloy, but alam natin na nakita po at na-corner po doon sa loob. Antayin po natin ma'am yung final po, nagpa-file po ng kaso para malinaw po kung sino-sino at ilan po yung masasampahan ng kaso, but definitely po ay magsasampa po tayo ng kaso in the coming days po. Pero sumala sa Chief Legal Counsel sa KOJC nga si Attorney Israelito Torion, wala matudpay kamatuuran ang mga akusasyon batok sa pastor ug siya magpabiling inosente hangtod sa mahukman sa korte nga guilty. Gitawag niya ang mga akusasyon sa mga biktima nga political attack ug malisyosong propaganda. Gipanghimakak-usab ni Attorney Torion ang giingong Angels of Death sa KOJC pangpangdaot ra daw kini sa tumong nga bulingan ang kongregasyon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ko si Janty Esteban para sa One Mindanao.